Mga komentaryong nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Well, Tani Art. Freak out, yo! Oh yeah, ladies and gentlemen, alas 6:36, Biyernes. Ito na po ang Vuelta ni Art, the 3-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonhomme Junior. Dahiya, oy! Basta mga junior! Dahiya, oy! Good morning sa tanang mga junior! Ang mga ngalan nga may Sumpay Junior! Ang mga senior nga hinungdan nga nung may junior! O sa tanang nga di pamingaw sa ila mga junior! Uy! O nangandoy nga magka-junior! Mga kagahi, gisumpayan na lang og laing simana ang klasifikasyon sa kwarta na City Hall sa Cagayan de Oro at gyapon mahuman sa ilang lista-lista kay maomang go daw ni nga ang sistema aron matag sa katawhan ang ilang ayuda. Dapat daw systematic aron sa ayuda way mausik kay di daw tanan matagaan automatic. Nasa ayuda murarag ng witik. Iba ka atik-atik. Nagsugod na ang DSWD sa ilang ayuda. Ang City Hall naghuna-una pa. Natay konseho nga may lang magsisyon-sisyon. Pero sa katawhan, istorya way unod gyapon. Ambot kung dibate gid ba nila ang katawhan. Nagrabing kutoy sa ilang mga tiyan. Sama na lamang ni adto sa trabaho na wadaan. Pati renta sa balay di na kabayran. Unya di sila maapil sa ayuda kay di daw priority sila. Unsa man gid ay ang priority nila nga hangtod karon wa pa man gyud mahuman ang paglista-lista. Seryoso ang COVID, labi na ang Delta. Lockdown ang tubag kung gusto nato ning masanta. Apan di ninyo malikayan nga ang mga tao gihapon manggawas. Kay mangita gid sila paagi mangitag pamugas. So useless ang ato mahimong paningkabot nga COVID mo atras. Kaya mga tao maningkamot mangyod aron mo gawas mo kamas. Mga opisyalis sa Cagayan de Oro, public na po ming nanawagan ninyo. Ambot unsay nakaon ninyo? Bisan gani pagpanglista wa magkadimao. Wala naman mo kalok-kalok. Nanon di malaras ang paghatag sa ayuda? Nasa ubang syudad na himo man lagi nila. Kalagi rin akong pangutana. Nga, sa'yo naman unta na. Pero, kamu ga problema. Labon kong eleksyon. Pas-pas kayo makalista. Ang ganit mga patay. Apil sa pornada. Ambot nga nung mabuyong. Kumpara sa ayuda. Again, ini ang konstekto ha. This is the context ha. COVID pildihon ta sa iyang pagkabal dito. Kung kay COVID di man maglatagaw, ang gabit-bit sa COVID, kita ra po mga tao. So kung gusto gyud nato nga muhinay o mababa gyud ang infeksyon, sa mga balay dapat katawhan isolation. Pero di pwede nga sila hatagag, di na hatagag rasyon. Kay imposible ka na, labi na sa wa na compensation. Uman nga nasira ang ilang mga business occupation. Therefore, dapat lang po na ato silang gahinan og saktong donasyon. Isod ba na sabton sa inyong imagination? Una ko mag-time diya. Guy Bird. Yes! Yernes Mangotaron, July 30. Yes! Last Friday.